Hi guys, good morning. Ako na po ni Sijin Burrs. Welcome to my vlog. March 1 na guys. Gahapon February 22 ako naka-vlog kay gilay ko guys, nagsigir ako kuhan ligid-ligad. Tapos gayan guys, nagtiwas ka ng module sa dyan na siya ning mata. Pagbakod na mo ni Junjun, mata na siya nag-module na. Diya, magkuhan ko karon guys, maglaga ko ka ng naidahon og lagundi. Ang ipainom ni Jack kay ubo. Nga naman na siya guys. Basta malabian na siya ginom o ka nang naibugnaw, bubuhon o ka nang sipuno na siya guys. Mo na siya guys, so bubuhon na siya ditso. Basta malabian na siya ka nang naiinom o ka nang naibugnaw. Naman po na siya ikuan guys, sa inos. Basta malabian lagi na siya kagbugnaw, mugawas na isang sipon. Katong dias pagka Sabado kay daman may bisita. Nagpalabi mag-inom mo kuan guys, soft drinks. Muna ron, gawas sa gijang ubo ka na naisipon. Muna nga na siyang lagaan o kuan guys, dahon og lagundi. Kaya mora man ay makakuan ni Jack, makaadyo. Ang ipainom mo yang ipahimo ni Jack ka na tubig. Sige ipainom. Diya magkuha sa ako guys. Namo ko'y tanom na nas gawas. Nagtanom dyan ko na nagtujo guys. Kay katong sa una, makububo na siya. Sagasa pa mong kumangitag dahog lagundi. Nang nagtanom ko kay para nag-aububuho na siya, magkuha ako diya sa kuwan nataran. Diyan guys, magkuha sa ako guys, naraman diha at bangra. Guys, mo na ang lagaon karon. Maglaga na kami? Maglaga pa. Mo na ni guys. Mora ni makaadyo sa panigiyan guys, ubo. Lagundi. Hindi pwede po na siya kuan guys, kananay sagulan o kananay lamonsito. Nara guys, nara na siya nahagilaga guys kay init-initin raman na siya. Kaya gang ipainom ka namang kuan guys, maligam-gam. Nara na diha na gibutang sukan guys takuri para dali ra initin. Muna ni guys. Ning kuan na, ning bukaw na. Then tang ibutang daris kuan baso. Maria sa una mga di pait sa itong pilain. Muna na guys. Ano na nigi? Maria sa una matong di pait. Hindi man napait. Itong may mong butang ang kalamansi ito to. Pigaan na lang nagkuhan kalamansi. Bawag na bay bunga dito. Hi guys. Mag-chika minutes sa takaron guys. Istoryahan mo na sang kahagi. Sa nganong ako kahang mag-eskwela. Nganong nagminjo kong sa jo. kuan guys kanang
14 pa yung edad guys na narabaho na ko. Igo ra ko ning tungtong ka na first year high school. Nungundang ko guys kay kanang naluoy ko niya na nagtatay kay kanang daghan man may eskwela. Ang mga manghod si Tiri, si Florami, kung na sila guys. Elementary na sila. Mauto, igor akong nakatungtong kuan guys, first year high school, ningundang na kong eskwela. Kay nanarbaho na ko guys. Kay naluoy ko sa kanang mga manghod nila. Maluoy po kung nanay og ni tatay kay daghan lagi mi kanang kami may kuan guys pang last na batch kay 15 man mi andiya kanang batch man sila ni ate pero nakainomdom po sa una nga nay tigpada nila ni nanay kwarta sila ni ate kinaglakaw naman na sila guys narabaho na mga agka na mga dako na naman nabilin sa bahay ako si Mama Julie si Ate Alitz nag-eskwela na sa Ate Alitz so college mo na yung nakuanan guys ang nainamdaman agaba nang lakaw na sa Manila pero nakainamdam ko guys nga naitigpadaan nila ni nanay kananay kwarta para sa kananay amo ang pagkaon pero kuwang gihapon guys kay kanang daghan man mi mangaon jam kainamdam ko dana ni Ate Flor nga kananay padadaan mi kananay mga sanina package kananay parehas mi kananay mga sanina guys si jaming tahian kay kuan man na siya guys kanang mananahi sa Manila manang makinamdam ko sa una guys na si Jay tigpadaan na magkananay mga sanina mga sapatos nga na kuan ko dagto first year high school nga naka-eskwela ra siguro ko kuan mga 3 ka buwan raman siguro kay pagka July, August pagka August kay ningundang nako guys kay mamantong point na mamantong nga kanang sinanay musud nagtrabaho kay kanang lisod na lagi hindi mo to nga ningundang ko guys ako ning sud dito to guys nga nag-decide ko nga mundang na lamang ko eskwela kay makatabang pud nila hanggang na magtrabaho sa lamang ko kay makatigom ko ang kaugalingang kwarta para umiskwela ko ako na lamay mo kuwasang kaugalingan kay maluoy lagi kong naning nitatay kay katong panahon natiguang naman to sila guys daghan pa mi ng eskwela maluoy po ko na ni Tirig ni Purami kay kanang magsabot na sila Domingo pa gani magsabot na sila kanang mamiyabas guys kay ilang pabaylo ang papel mo nanggang na namundang sa lamang kuan eskwela kanang manarbaho sa lamang ko guys ning sud ko dito sa kanang kasabot ni nanay sa kanang kuan karinderiya kuan ra po ko dagto kabuan kanang 5 ra masiguro po ko dagto kabuan wa ko kantos guys kay kanang tagdugay man matug kay nga magandang pamis kanang amo ang mga lutuon ni nakakadlawon musadyo pa pug mata kay magluto magkuan kay karinderiya man nga naman basta kanang karinderiya giubo-ubo ko dito guys giubo nagkasakit-sakit kamo nang gikuha kong nanay gipauli kong nanay mo to nga diyan na pud siya kaila nga kanang nanginahanglan pud og kanang magbantay bata mo to nga dito na po ko guys dito ko ni sud abot ko dagtog 2 ka tuig hanggang sweldo dagto guys 1,200 mo nang sweldo na naho nanas nanay matunas nanay kaya maginas nanay nga basta nagsweldo na nay ari ang sweldo ko nga kuha ni nanay malipay na ko guys kay nakatag na ko na nanay kwarta makapalit na sila hanggang sa ilang kinahanglanan ni Tirig ni Purami sa ilang pag-eskwela nga na mo to guys malipay ko kay nakatabang-tabang ko nila pero kuwang gihapon guys kay sa Tiali college dako man ang gastos ng eskwela kananay college botong niabot ko kuan 2 ka tuig 2 ka tuig datong panarbaho sa kananay gindulman sa Giuang
mo to guys, 16 anyos na ko, nakanangan na ko miskwela ko balik, bahalag tas-tas, nagang edad, bahalag first year pa ko, basta maka-eskwela ko balik. Gamo to, nimuli ko sa bahay, kay miskwela ko balik. Magyapon, maluwi gyapon ko sa mga kananay kaimtang. Sabak ng mga manok. Mo to guys, ninguli ko, kaya na miskwela ko balik. Magyapon nagamang kaimtang, bisag gyapon kay nay magpadamo ang ate nga mga nanarbaho po. Wang ra gyapon nagilang ipayda kay daghan man mig mga ito nga. Wala po ko miskwela guys, banaban ko ni tatay, mamalit mi kananay mga botilya. Mga botilya kanang mga aluminum. Mauna kanang paliton na mo ni tatay sa una diya mga ang barsahon. Moto banuban ko niya guys, bisag asa mi abot kay naka-bernis kay i-deliver naman na guys dito sa Katipunan. Gamoto nga nanawag man si Ate Ruby nga kanang kinahanglan ni diyan kanang nay magbantay sa bata kay kanang nay magtrabaho siya sa kanang kampanya pud ni Kuya Ide si Jang Bana. Moto nga nag-decide ko ni ko nga ako na laman tay kanang di sa lamang ko miskwela, diyan ako miskwela o kanang mahuman na si Ate Ali o kanang college, kaya ron din na mo magka-lisid-lisid, kaya ron makatabang po ko sa mga gastuson sa pag-eskwela ni Ate Ali sa college. Gani masatay nga ikaw bahala, Jane, lami manantag ka na mo kung eskwela ka, bahalag makagraduate ra ka na ng high school, yan nasatay na ako. Ngayon ko nga, eskwela lagi ko tay, kaya kananay manarbaho sa ko din to kay harong makatigum ko, makapalit ko sa mga kinahanglan sa kanang eskwela, kinahanglan ng mga gamit. Namutos ka tayo ni sugot. Gamaw itong ipadadaan ko ni Ate Rubing ka nang naikuan guys, pliti, sakay kong barko. Ako rang isa guys, ning sakay kong barko. Ipagbura ko nila dito sa kanang naipir. Gamaw ito, nagbantay ko ni Juan. Moto guys, nga nagtrabaho ko dito nila ni ate, gisweldoan ko ni ate kanang na 2.5 ang kanang buwan. Yamoto kada sweldo ay ni sa ate nga kanang idritso na laman naghugti. Ato nila nangyag ni tatay. Kada sweldo ka nakajungit-jungit mo ko eh. Kada sweldo jud na guys. Ipadana ho nila hinanay 2.5 kada buwan. Malipay na ko guys, kaya nanay nakapadana ko, bahalag ako yung mapalit guys, kaya importante makapada ko nila, kaya mora man diyang kalipay nga kananay makapada ko nila. Muna nga itong nakadecide ako guys nga miskwila agahang pada nga kananay 2.5 gihimo na laman ng 2,000 kay ang itigim-tigom magkananay 500 guys, kay plano naman ko ismo uli na ko kay mo eskwela ko. Alam mo to nga nakapalit na ko guys, so kananay mga gamit na pang eskwela niya. Ning uli ko kay kananay mo eskwela lagi kong balik, bahalag ka ng kuan ako. 17 years old na ko. Mo to nga pag uli na guys, kay kananay magpa-enroll na. Nasudong gyapon na guys, ang kanang among kalisdanan. Kay lisod jud kay mga manghud lagi daghan, si Piri, si Purami, si Along Gabriel, si Dodo, upat, dyan na po may isa ka pag-umangkin nga, sila nanay mo yung nagpadako, sila isa, si Ate Alex, college paghapon, muna maluwi gyapon kung magsudong nila guys, kaya may mas tatay nga, kanang aningon na lamang kuno itong humay, kanang balag pa kuno hinog, aningon na lamang kuno kaya arong mabaligja, arong na na pa pang trisyon si Ate Ali, munang maluoy ko nila makadengag na mag-istorya-istorya. Munang nasud na po sang nahuna nga. Di sa laman ko mo eskwela, manarbaho sa laman ko balik. Pero makatabang ko nila. Diyan mo to, damay ningat po sa bay guys. Kaya kanang nangitag ka nang nangitag ka na mid, dadun sa kanang ang Hilis, Pampanga. Magbantay pagbata nga na ka ng mga buhatonon lagi sa bahay. Moto nga niyon kung tatay nga ako na lamantay, ako na lamay uban, manarbaho sa lamang kong balik. Kaya arong makatabang po ko sa pagpa-eskwela ni Ate Alex. Sa tayo
Hindi kay may eskwela man kajin na naman kay mga gamit na palit. Yung kung hatag na lamanas nila ni Tiri ni Kurami sila ni bala na magbenbahin da ng ang mga napalit na kanang may gamit. Diya manarbahon sa lamang kon diya. Sunod sa lamang ko mo eskwela. Mo to guys, ning uban ko guys. Ningat po na po ko kanang yang Hilis Pampanga. Diya. Ako rang isa, biyahe na po ko sakay ko barko diya. Agamang sabot lutos kanang naihang amo. Kanang nay magkabot ra siya kanang nay karton ja butangan o kanang nay sa ijangan basta sa ijangan basta nagtanaw kuno na dito sa kanang nay nagampak na dito sa kanang nay barko magkabot siya karton la sa ijangan si janana mo na magtumailhan ya mo to guys sakay kog barko isa wa ko haglik guys kanang nay halaman jenggi ko nagang kaugalingon bata ko na to 17 years old naman dyan nang limbasag naman dyan ko guys nga di ko mahaglog kay karanay para lagi makatabang ko nila ni nanay dyan mo to sakay ko barko pagambak na dito sa kuwaning lantaw-lantaw na ko dito sa kananay pier mauna lagi ni si Jack kay kananay mauna ni ngana mauna ni ngan si Janani dyan mo to guys nakaila-ila namin mo to nandito namin dito sa ilang bay sa kananay ang Hilis Pampanga bantay ko kananay bata guys mao to nga kananay agahang sweldo bawasan sa isa ka buwan kaya nanay bayad dito sa kananay ang pamasahe hindi mo to guys arang kakutas dito nagantos namang gadyang giantos kaya kananay way kananay luto Wajay ka na nagluto guys, di po ko makakawat kung kanang naimukawan kong luto, di ko makakawat kaya mahaglik man ko kaya agilahang kaldero, sakto rag ilang gidengag na kanang luto, unja mukawan ko dagto, basig kasaban ko kay nganuning kawan ko kanang kanon nga, wa man sila nga muingan nga, kawan ko kaya agilahang ihatag na nagabuntag kay isa raman ka buok pandisalog isa ka basong tubig mingan raman to siya nga kanay kana sa laman imuhang kanon din kay wa pa man kay sweldo nga na to ang amo matuhal ang giagwanta okay agwanta to na guys niya ano ba dyan murag di na dyan kaya kaya nga lami na dyan ikaw nung ka na nailuto kaya sige lamang kung kawag ka ng pani nga na dyan na yung mga sobras-sobras katong na yung gibantan dyan na bata kanang may mga lugaw-lugaw nga na muray dyan ipakaon na dyan parang kakapoy kidagan ka adyo ka na mga labunon kadadlaw ko sige glaba kung matug ang bata manglaba ko manglimpyo magkuan sa ilang sakjanan manarapoy nga na naloy na guys dito sa kananay tindahan matingaman siya kay katong dahil ikas kay nangutang man kung kanang pan kaya rin mga dyan katasa nangutang ko dito pan ganingan man to siya nga wa day libre gisnak diha day nganong magkuan man kain ko manti wa maganito ikan ka uno kananay luto kaya wa pa kuno ko sweldo Anjara ko nung kumukaw nagluto na ko nung sweldo aga mga pagkaganda na purura ka ng mga noodles ka ng sobra-sobra sa ijahang bata gamaw to na naluwi guys sa katong naitindahan nagkabuntag isa kong tawgon dito tagaan ko niya kananay tagaan ko niya pagkain Diyan mo to kay wadyo ko nakaantos mo to nga nanawag si nanay nangging nanay kananay kumusta naman kadana Jenny ganin ko nga wanay kananay nagniwang ko na rin kay kanay may madyong kaon kanang mo lagi to panra o kanang tubig ganay mga sobra-sobras bata mo rin ang pagkaon dyan mangita ba gadgetan kanang luto kay itus bay bisang kanang arang kalisod kanon manggajid daga mo ang kanang kaon manggajid mi kanan na ibugas nga na damo to ako nakagwanta nagipakuan ko guys ipakuha ko sa kananay among bayaw kanang kuya sa ay kanang asawa sa kanang among ate mo nagsundo na ako guys niya
balik na po ko dito nila ni Juan guys, nila Ate Ruby. Kay timing man po to si Ate Ruby bagong panganak na si Jang isa ka ay nang ikadua ni Jang bata. Timing sa ate nga nanganak nandiyan nagmag panganak, balik na po siya trabaho mo to nga. Balik na po ko guys dito na po ko ni Ate Ruby. Bantay na po ko Jang anak, 2 months pa lang na si Inday Cristil. Ako na nagbantay na guys, ano to nga. Isa kong gisweldohan. Ano hantod na di dito na ko guys, hantod nga kanang ningabot na si Junjun sa kanang kinabuhi nga nakauyab namin ja buutan man pud si ja mao na nga murag nawad-an ako pag-asa nga miskwila guys kay kuan ako tiguang naman po ko jagang nahuna mo eskwela ko 18 ang edad first year high school pa ko murag nawad-an ako kuan guys kanangganang eskwela mao to nga dito ra ko ila sa ati tapos sige gyapon kog pada nila nanay kananay kwarta nga man po ko nagmahay guys nga kananay naminjo ko sa jo kay nakatabang man po ko nila nanay tatay sa mga pansabayan ko nga kananay nakatrabaho ko kananay factory sige magyapon ko kuha nila guys kananay tabang-tabang sabay sige gyapon ko kananay pada mao to guys nga wala lamang ko eskwela balik pag eskwela nga among sabot ni tatay nga kananay mo eskwela ko balik nawa na sang nahuna kay nalingaw na ko kay nakauyab na po ko naguyab-uyab namin ni Junjun guys nalingaw na ko dya antod na nga kananay na minjen ako na mo tong pagka nagkalibin-libin namin ni Junjun mo tong nga nakasud ko kananay factory mo tong nga tako ko pasalamat kay bisag ako ka mag high school nakatrabaho po ko kananay factory nga 15 ka tuig hindi mo to nakatabang-tabang po ko nila ni Terig ni Porami mo to guys mura to yang natabang nga mga kananay ginagmay kayo pa eskwela college hindi man na kananay kaya pa eskwela college kay di man lali mo tong katungnay vlog ni Porami nga naluoy ko si Jang vlog kay kanas Porami guys aragid na si Jang katalented diya kananay bright na si Jang nga bata naluoy ko datos kanay Jang vlog murag kanang nakuan ko sa kanang ahang kaugalingan ba nga dapat tuwa na laman ang tako ng minjo sa jo na laman ang takisang itabangan karong maka-eskwela si Jang kananay college kanang saan man guys nga nahigugma naman lagi po ko nahigugma naman guys nagminjo naman ano nang saan nga ni payahang kananay pad pero kananay na di pay maninoon po ko guys bisag wako ka graduate to high school and naminjo kong sadyo wako nagmahay kay nakabana man po kong buutan kanang nakatabang-tabang man pud ko sa atong naidaga pa ko sa mga kaagi sang ate wa ko kay baw pud ugon sa ilang mga kaagi kay kanilain man mi kanang nay kaagi kay pang bats man mi guys lain man pud na sila nga bats kami man moilas nga kananay bats sa ilang mga kaagi guys murag hayahay pa na sila sa una kaysa kami na nga kuha na jud kananay lisod na kay sinanay si tatay tiguwang naman nga katong sila sa una kay daghan pa man to sila kananay mga tanim nga kananay mga labot moon di parehas katong kami na nga kanang kuha na tiguwang na sa tatay pangitang ni tatay dagto kana na mga mamalit ug kana na mga botelya kana na mga bakal mga aluminum sakto ra pod pang kuan sa panggastos sa pag-eskwela ni Ate Alit so kana na college mo to guys. Yeah guys, ningsud ko dari guys kay day bisita sa Junjun ning abot. Istorya sila dito sa kananay gawas. Diyan mo to guys, kananay mga jo ko kananay sorry. Ni Terig ni Porami nga kanang
wa ko'y nahimo, wa ko'y natabang para maka-eskwela sila kananay college. Kaya tong panahon guys nga nakatrabaho na ko kananay factory. Pila ka buwan na buros naman ko guys mo nang agang kananay na buros na ko guys, kinahanglan nga kananay magtigom nami para sa kananay ang panganak mo nang wa na jud ko'y nahimo nga kananay tabang nila guys katong nay panahona nga kanay nagtrabaho ko kananay factory. Noon makapadako usahay nila nanay ni tatay kananay ginagmay jamoto nga hantod nga kananay nanganak ko ni Gian si Tiri nakagraduate na kananay high school mo to nga ang gikuha sa bahay dito misbay may nagbantay ni Gian hapong gisweldoan si Tiri si Florami pod nugay pulmida nang naguban sa bahay di po na si Jasa kananay bahay mo nang magpasalamat ko nin Juday sorry kanang pasaylo ako nga wa ko'y nahimo nga kananay makahuman unta kag eskwela maka-college ka kanang karon nang hinayang ko nga wa ka naka-college kay kanang talented ba ka kadyo kananay bright na bata nang pasaylo adyo ko day nga kananay wa ko'y nahimo. Pasalamat ko sa katong ahang mga ati pod nga bisag kanang nay bisag sa jupod sila na minjo wag yapon sila nakalimot ug kanang nay ginikanan nagyapon nagilang kanang nay tabang suporta gyapon sila guys.